Siya lagi mong kilay. Ginatriman kay baga magod niya usay malapo sa diri na ako ba diri na side mo. Ay nagtaas akay din na mga tong storyaan ba. Mag-unsa man duwa. Kami is mag-uyab. Pila naman din ka tuig ng relasyon na. 1 year and first month this year. Salig ra ko sa Ginoo pod na para sa mua na magdugay pa jud. Asa gasugod ng relasyon na. 2023 December 15 at toning night events sa school then moto ning sa line section sa ilang is ang mga barkada mga bayi then moto yung agto mig event dito so moto nagkaila na ako siya kay kaila mo pud niya to isa na akong pod amiga Kabalo ka na nga iyang mga friends po nimo. Ha? Naman po ay. Pero okay ra nimo nga barkada mga bayi. sa una ra pod karon is layo na gud mga kuan gud kay Siya siyempre nalay bayi. respeto jud kay siyempre kay bayi po siya. So dito man nakita tungod kay naim rag event sa school. So ang unang conversation dito ba o imong paggian? Nangutan ako sa akong friend na unsa iyang Facebook. Now, first impression ko is siya kay like, siyempre gwapa. Then iyang height pod good kayo. Then muna ni-add ko niya then mga few hours later gi-accept ko then moto ni chat ko niya. Pero sa ikaw ba, kabalo kang friend po ni siya sa imong mga friends? Wala. Ay wala. Katong ni-add siya nimo, sa man to gi-add ra nimo randomly. Perman ako randomly. So wala jud ka idea kung kinsa ni siya. So imong unang conversation niya, hi ra hello. Ning ako is akong una gong gibuhat niya is na ako niya kay gabi man to na ako hi good evening. Nangutan ako if na ba siya uyab, na ba siya coupling. Direkta? Okay, ganan ko na ning makabalo ba kay para dili ko makakuan. Okay, basi ko ning nauyab na. Sa kag chat-chat. Okay, siyempre lucky po bi ako so kabalo ko maka-feel if nay mo chat laing lucky sa akong bayi na. Muna ang gipukutan niya. So na-confirm nimo nga wala. Nawala. So moto ni padayon. So pila ka bulan or tuig ba ang conversation online? Paning 1 week ra. Unsa man na 1 week nga after ana nakita? Niuli mo siya sa ilaha. So moto ni sa chat ra sige antod sa ni plan ko na makipag-meet niya sa December 27 ay sa mga December 19 or 18 under ana ni nangoy niya ko niya na kabalo ang dali pero muna ni-confess ko sa akong feelings niya jud di ba. So kay hindi ka ganahan mo dugay-dugayan na. Ako siya gi-person na pangyaban ako sa atong December 25 so Pasko. Then mo to yung gisugot. Then ni plano ko na December 27 magto ko sa ilang lugar. Mo to pag-abot ulit to mo to nang utana ko yung usab na niana ko niya promise mo ko niya sa chat na ning manguyab ko niya sa usab sa personal kay ganan ko sa personal gud ko manguyab usab. So una mong nahimong kamo online. Then mo to yang gi-clarify na kami na gyud so mo to. Hantod sa kanus ani siya kuan na relasyon na hantod sa asa. Hopefully maabot sa future na kanang magtinabangay mi kaming duwa. Dili lang para sa muang duwa kung dili para po sa among pamilya kay syempre among pamilya po provide po namo ga sakripisyo. So among plan gyud among duwa is mobawi sa among pamilya jud. Mensahe na lang sa usa. Sorry kay dagan yung pagkukulang pero hopefully pon makabawi ko nimo not through physically but mentally. Ang reply po kalas naman eh. Kuan. Padayon sa imong qualify. Ikaw may kalipay niya. Oh, di padayon.